Hello mga people! Good morning! Ano yan, Undoy? Si Undoy dito natulog sa payag. Payag. Sa bahay ni Mother Earth. Naasinistor po dani og si Janjan. Si Janjan not feeling well. Kahit karon ang iyahang kuan. Ang iyahang buhat-buhat. Si Father. Nagluto si Father sa manok. Good morning. Yes, good morning. Ulan diri sa amua, maulan-ulan niya. Tugnaw pod. Hala na lagi itlog daghan lagi ni Father. Para sa imo ng uban. Para sa Muni ang ikuan sa lamisa, halad. Muni ang ikuan sa lamisa, halad 2 4 6 8 9 man lagi ka buok. Ha? 9 man lagi. Allowance ang duha. Allowance ang duha. So naay sobra dana duha. Oh. Ako na ng duha. Ano to? Kanin. Ito ano to? Wala. So diri, unsa man pa? Ha? Apil sa ni sa kuan? Oh. Kani dani? Kan unay bahaw dani oh. Ready na na. Niya kani muni siya ang ibutang sa lamisa na ay supas ra man lagi ni kay nay pan. Kani sigarilyo 2 4 6 pito ra man lagi ni ka box sigarilyo. Nya ang itlog no man lagi na. Duha na da. Na si Mother Earth. So, ano na naman? Mayroon nga visitor. Mayroon visitor. Naa si Auntie Alit ani. Naa si Auntie Alit. Good morning. Good morning. Naon sa may dani Bayad. sa utang ng kape. Nagbayad si Auntie Alit sa kape kay. Nagdala man si Auntie Mercy diri sa kape. So, naay paninda si Mother Earth sa kape. Nya kani puspuro pa nganong dili man ni pito ka buok. Ang sulod na magdaghan tayo. Ang sulod mo daghan. Unsa man po ni isa? Kani unsa man gibuto sa silupi ay sa papel? Butlang. Ato nang i-check kung unsa ni ano. Ma unsa din ni Tabako na tabako food. Naa po di tabako. Nya ang pan. siguro sa 2 4 5 ra man lagi kabok ning pan, Mother. Ha? Ha? Naay supas o ako jud ni unya. Nya naay kuan Mallorca. Oh. Naapod kamanyan daw kandila. Hala. Karon ang buhat-buhat ni Janjan. Natungtong na ang manok na kuan. Bisaya to siya manok pano? Bisaya. Nya wala to siya gi tad-tad. So buo siya nga manok, buo pod nga manok ang atong makaon karon. Nya atong i-check kay para makita po ninyo no kung unsa kalami Agay kainit ka ay. Di ara. Di ara ha. Mao na siya. Latab-latab ang sabaw. Pero kani siya walay timpla. Walay timpla pa? Wala. Walay timpla. Tapos kani, nilungag ni siya, wala pud sad na timpla. Tanan walay timpla. So dili siya timplahan. Ang isda man ang isda. Wala pa. Hala, Mother. Basta pure siguro. Ang isda, Mother, ilabas mo na. Kay ang buo nga manok, ha? Luto na. Giun sa man di ay. Yan on raman na. Giun-on niya. Wala gyapon ni timpla pa. Wala. Ay! Tubig ra. Wala siya ang isda. Wala gyapon na siya timpla. Walay tuyo. Dili sa lagi. Amo ba? Nya pagkaon na tuon niya. Magkuha mo sa sausawan. Sausawan. Ay, ingana ra di. Ay, kasayon. So, mga unta, unya. Nag-ulan pa jud karon, no? Kay low pressure man ni siya. Nag-ulan. Ang baka pa natigway na. Umana. Humana, tigway ang baka. Nag-ulan jud, guys. Aman saging. Gikan lalilin? Ay, may saging pala sila. Galing sa kay Lilin. Bako malungkod. Eto, ay, hilaw pa man. Hilaw lagi ni, kato kong dala kay hinog. Gay, ondoy de. Hello. Kadakan. Gay. Ondoy. Gay, ondoy de. Asa ang bayad na? Hala. Hala, ima, asa ang bayad na? Gay ko di. Gay ko di. Huy, gay ko ba? Uy, agoy sa laog. Hala, asa ang bayad na? Hala. Asang bayad? Naa na si Madam Ilin and kaning lauya nga manok luto na daw kuno ni ingon si Father. So I will check
I-check natin. I-check. Check. Double check. Edwina di ito. Sikat na si Edwina diri sa amo aoy. Shout out Edwina Cano. Kay you're very sikat. So karon atong ipakita sa inyo kung unsan siya. O diba? Sosyalan day. Dako kaayo. Tiara. Hala, Ginoo ko. Kadako kaayo. Pagkalami na lang jud manang Kunya na lang sabaw timplahis. kani pero kaning unod agwaon apa Waon. sige na hawason na para i-prepare na siya hawason na tayo day tingnan natin kung gaano kasarap maibog kayo dani ra pa ibutang O kana. kay buo man ni siya wala man ni siya tadtara kisay nakakuan diha naka encounter sa buhat-buhat kanang mga binisaya nga kuan Panangis. ay dira kutsara pa kutsara dira luwag naalugagan ang atay pa Habire. mga tinain na dani Awala di tinay akong dapil. Atay. wala labay ba din tinain nga tanan man ka kuan i butang kay pagkadako asa ni sunoy Bye. Pakat. kang mister ni gikan Dito balay. Kulog. Ay, pag ipakulog, ipahayang. ayo ipa Ipahayang ka na, ay, pag ipakulog. Pag ikulog, bagay mo nga mahaya. agay gikuno ko pa inga na lagod na Asia O ka na sa loto ma. Yan. Ano ko sa isda. Diyan na na inyo. ay kada ipabilangkan madir Diyan man. sige ang isda pa der ang kanon luto na bitaw guys ingani siya ang buhat-buhat na ay itlog hala ang itlog madir wala pa paniti madir ato di siyang panetan ay panitan ba di pa Oh. or dili Panitan. panitan Ayaw mo paksi panik ha. ha Ayaw po paksi siya. Ang ay ikaw na lang basit mapaksi ka na Mas ngano di man apaksian Pero mailang nagikulitan ba sa kuhaan ka ng sa dili na nato ano ba kasi nang so dili gid sa paksian basang itlog diha man mo makita. so sa ato pa kung makuritan nagkaon sila Ibig, gamay kayo sa ano ba Nana dani si Madam Ilin. Ay, nakabangon ako. Bitaw na kuan siya sad kaay kay na hospital jud siya. Oh, nya. More power jud. Tagaan kita Taga- sa oh. kinabuhi nga balik pang atong kuan, kusog. Kay para maka serbisyo sa katawhan nga nanginahanglan So, ni sa mga akaron. sakit. O ni akaron Nay ako din ni. kay para tambalan niya si Janjan. Pinaagi sa buhat-buhat. Okay. Nya. Niya magsugod na mi karon. Sugod na sa Orimus. Sugod na sa Orimus Ornium. Sige na. O sige na. Nya ang kanang kuan. Mausa na siya. No mo na siya, sakto na na. Insakto na siya. Nya ang kani dani, naa pa bay plato dani? Aw kana ala siya. Kuan kanang kuan man da. 5 ka kanon isulod sa plato. 5 ka kanon, 5 ka kanon kuno padre. So dani. Maskin unsa nga plato? Wala dito. Dito. Kani ingani. Madam Ilin kani okay na siya. Okay na na. 5 na na. 5 kabuk ingani. Duha. Unsa ino na? Nay royal. Royal ma. 5. Kalingis ako sa bagong. Bagol pa. May bawal bigla mo. Di ara bagol. Hirap pa. Diyan. Kani bagol. Ay. Hirap sa pertahan sa kusina. Unsa man ni mother? Dani na lang mother. Kaning nay kuan mother. Kaning nay kaning kuan kay para dili init. Butangis sa bot yutak. O naaman yuta. Kani okay na siguro ni. Balas na na. Bahala di balas. Si balas ba dinhi? Di nga sunog mo. Dugangi ka na ah. Ah, punoon sa kalayo ay sa balas. Ito nga sa balas. Dako kayo.
Mukon. Di na ba ang dulce? Para ni sa kaman niya, no? Oo, kaman niya. Pagkat ito dulce, kin out. Dulce. Isa ka dulce, kindi. Ikindi men. Kung ayaw, wet rabbit ra. Kana mo tuog binisaya. Kay balod jud ani. Kay binisaya man ni siya, Madam Ili, no? Binisaya man ni siya. Oo, na ni siya. Oo. Nya, ang itlog. Halaon niya. Nangaunsa man na pa nga nangapanit man lagi na. Di ara ang salamisa. Mao na siya. Nya kani ang cook ibutang di sa baso dili. Butang yapon. Butang sa baso. Magbutang pa sa baso. Daw kanang royal, no? Oo, maliit ka. Daw malyor ka pod sa baso pod. Oo. Dito ra. Anong baso nga gagmay? Ibabag ha. Kanon dire. Amang itlog. Ala na pa ang itlog gipanitan pa ang itlog. Kan siya. Kani malyor ka. Tubig din sa baso. At tubig pod isa ka baso. Ay, butang sa kutsara ha. Ang kanang mga plato. Ayaw. Kanon. Ah, Wala man ka ni timpla eh. wala. Hasta na isda wala. Oh. Kini ibutang dani ha. Okay. Kuan ta. Kani lagar ang tulo ihurot ni. Butang sa kuan, lamisa. Ah. Kabrihan na siya. Abrihan ni tanan. Malyor ka. Ining paspuro ang kanyang tabako o sigarilyo abay guro na siya. Iyana sila. Itungod-tungod. Ah. Tulo na sigarilyo guys. Oh, dana. Ikurot na siya diha. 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 Sa dayon. Ang kuan paspuro sana na. Oh, dana. Hindi na yun na ang abay sa mga sigarilyo. Punoon ni siya sa kuan. O, punuan na. Malyor ka. Pila ka plato? Lima. Ah, kani tanan ablihan man din no. Abrihin na ka. Pila ka kaadlaw dito sa hospital? Luibi ko sa paglaw. Uy, grabe po din sa imong gipamati na tuno. Ginoo ko di sa'yo. Nabi na ko Ma, tsugi na ka. mawala na ko boy. Dili ko gihaon na ni Antong. Di ka kaon. Di ko ganang kaon man. Okay. Nya ngano man to nadaog jud ka? Daog ko sa kaluya sa akong espiritu kay nanambal pa man lagi ko nga nagluya na ko. Ah, Oo, naaman na sa akong magluya gani ayaw pagpanambal. agay. Kay madaog ka. Ano naging kaluoy na to bagay Kaluoy. madala pa man lagi na ako to nanambal ba ko dinhi pagit. Dinhi pagit ato. Sa Mapua. Oo, kaning dani paging atong kuan. Silingan nga may mga Mga kabilinggan ay kuan pamati. pamati sa ilang mga may Ang kanin usahan sa Royal mga- punoon gyapon ni. Oo. Lagi no. Na nakadungog manggug ko nga na kuan lagi ka. Kay kung kani amang god usa gid kay ni makatabang nato niya kaning nani mga tradisyon. Kaning tradisyon nga kaning buhat-buhat, Tribal ay tribal. di pa ko nila birhaon. Mm. Kay apasa na ko tuay na ko sa bukid nga tubig ang akong agkalabangan. Birhaon man ko nila. Dali lagi din nila ay nagbira sa akong buhok, ay Oh. nagbira sa akong kamot na kamo man kami kita mga Kuan kuan kani mga tradisyon. mga membro. Na kung mga patay ang bira na ko daot ko. Ah, Gani kay kita kamo ba nga dito kan bukid sila tingting nila pamirahon ko nila. kay Lanida kamo kaning akong mga membro diri. Moy nag-usag din ako tabang sa atong tribo. di gid ay sad sayon to imong gipamati sa ospital ba? Di isa yun. Walay man lagi ko nakabutan. Walay na nakong buton niya. Ay dadto man itong kuan, eleksyon. Oo, 28 ko sa gabi eh. Agay, natungnan pag gidi ay pero nakadawat kag alindahaw. Oo, kay bisang to ko sa ospital na igo man nila biyayang balay. Ay, oo. Isa, puli-puli raman sila. Naa joy gibilin. Mga tao sa balay. Nya unsa man kaning mga taklob, pwede ra ni ilabay. Ayaw to ilabay. Ayaw dana ra. Aw dani ra gyapon ni ay ibutang. Itapok ra ni dani. Oo. Kani mga kuan.
Silupin. Yung isa, ikaw lang pag-arrange. Mao na ni siya ang sa lamisa. So kinsay mo tuod diya sa mga tradisyonal. Mao ni siya ang buhat. Ang itlog pa, naunsa man na itlog. Hagoy Ginoo ko nga bungi-bungi. Sobra man na. Tabi ako. Di ara na ay itlog, na ay white rabbit. Hala, tubig lang ni Mother Earth, the tubig water. Na si Undoy dani, naglingkod-lingkod si Undoy. Hayahay, kaya si Undoy, kaon-kaon naman si Undoy sa kuan. Kaon-kaon naman si Undoy sa yahang chicherya. Ada to sa pultahan. Nya ang kani dani. Ngaon yung isda o isara. Kani siya Mallorca ni siya. Kani mo'y tubig. Okay. Manok. Dana. Kani unsa man ni sudlan dani? Wala na ni? Ha? Na biskit mo dato? Unsa man nga kuan? Kuhaon? Pita? Kuan ra. Skyflix? Ko pila ka buk bae. 5 karibisco. Na diri sa tindahan ni Mother Earth. Magkuha tayo dito. May ribisco. Unsay ribisco? Kami ribisco ni. So 5 kinahanglan nga dili Paris. No, dili siya Paris. So naatay ribisco. 5 ka ribisco. 2 for 5. Piguangan o Jose apuhan ni Janice. Ako pa ngayon kanimo ang pag tugot kanila nga imo silang usahon ang ilang tagsa kapag puyo o agi nga ako ikaw bitawon Jose Banteg uban sa imong asawa nay urata ani ako karon kanimo nagatawag kaninyo nga gipangayo ko ang inyong mga kamot sa pagtugot ni ini ni Janice sa iyang pikas kinabuhi usab na imo silang tugutan sa ilang pagpamuyo ihatag kanila ang ilang kalinaw o tangtangan sila sa ilang balatian ihatag kanila ang kabaskog sa ilang panlawas o kay Jose akong gihanyo ikaw gahapon og mahimo ba nga kining mga pamalas imong ihatag kanila og pagtugot karon kay imo man silang tugutan ani ako karon kaninyo sa paghanyo kanimo nga mabalik gayud ang tradisyon tungod kay ani ana ang tradisyon isab nga nisulod og mibangon niini sa imong mga anak anaa sila gihapon busa kini nga tradisyon pamalas pinaagi niining pag dugo sa manok ako kini ahanyoon nga makahinlo sa ilang dalan sa ilang pagpuyo sa ilang mga tagsa-tagsa nga makasinabot sila ipatilwala kania diha sa ilang pagpuyo o kani karon ang dugo maoy makahatag sa ilang pawala sa ilang mga sakit. Yung kamot ninyo. Kani mo kamot iabay do. Kani ang mga kamot usab ni Nestor. Nestor Bitonyas. Maoy muhatag usab ni ini pahinlo o gihatag kaniya ngadto usab kang Janice Yamuay. Og makahawa pamalas ni ini sa lawas sa manok usab nga mulakaw uban nga makawala sa ilang balatian og tay Jose kining ilang mga kamot usaha o usaha kani sila
sa ilang pagpuyo, sa ilang pag-uban, kung hantod na sa ilang kinabuhi hantod sa kamatayon. Kaniya tayo si gisunod o gisunod kani sa imong mga anak hantod ni ini imong mga apo kay mao ang tradisyon sa among ato pag kapuyo ni ini ug mauli pinaagi sa mga pagbuhat busa kinia ang dugo sa manok maoy makapahinlo sa ilang lawas. Hinlo sa lawas ug kaniya akong ipalupad uban ni ini sa ilang hinlo ang sa balatian o gihatag ko kaninyo kining lawas sa manok pinaagi ni ini karon og karon dinhi ang ilang lawas hinloa og muagi sa ilang lawas ang kahinlo sa ilang lawas sa ilang mga pagpuyo ihatag og pagtugot og kini karon ang manok ako lang din na ipa uban sa inyong pag tugot dinhi tayo si ug ani aman ang lamisa nga gibayang kaninyo ni ini ni Janice og ni Nestor. Ani ang imong bagong awas na usab imong apo busa ani akaron ako kaninyo. Naghanyo kanimo tayo si ihatag ang kalinaw pagpuyo kanila. Pamalas sa ilang tanan nga mga balatian, pamalas kung unsa ang ilang mga nangasala nga nangabuhat sa ilang ginikanan. Pamalas sa tanang balatian, pahawa sa mga dautan nga in karon nga ilang gipuy-an. Itugot ang hanyo pangamuyo ko kanimo tayo si. Kani ang tradisyon amo kini gisunod diha kaninyo pinaagi ni ini mga tradisyon nga ani kay dili lang ikaw tay dando o ikaw usab dinhi nga pamalas nga ani karon dinhi uban kanamo pinaagi ni ini sa imong mga tradisyon nga gihatag karon. Usaha ang ilang pagpuyo, usaha ang ilang gugma, uban sa ilang mga pangamuyo, uban sa ilang kabaskog sa ilang panlawas. Og karon di may lamisa nga gibayang dinhi pasiuna sa ilang kasal unsa pa nga buwan o tuig ani alang iuna namo karon dinhi sa lamisa aron hatagan og himpit kabaskog sa ilang panlawas. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sige. Okay. Dito yung init nito. Mahimo dahil kung wala si Taydando isa kaya mag-imbita ron. Ala nga mo ito ilang kuan taon na. May nangulo? Dakuti to ang Diba? kuan ha, ang katong kandila sa pamalas bitaw. Dili na siya hipuso na siya kay kung asa pagkasal ni araw to. Gamiton gihapon na dito sa lamisa. May patanda ni? Oo, dinhi. Gamiton og masa pagkasal. Sa kuan kay naa may lamisa nga ilain nga tawagan nila. Espesyal sila. Nakasiparit sila. Oo, kasi parit sila sa lamisa nga katong kadaghanan. Naparungon ba na? Karon na mo lamisa. Yan na naman. Hindi na rin naman. Ama ng tubig. Wala na isa dana nila tubig. Hala. Timaw Katong aluminum ma. Baik. Hana, katong sandok. Ini na lang. Ayun ang mata. Kana di. Buli mo kayo.
O ani agi sa pagtiwas sa lamisa. O Tay Jose alaba, bantig nay orata alaba. Dinhi karon ani akong iusa kaninyo si Janice og si Nestor nga mao kining lamisa pasiuna sa ilang mga paghiusa ugma sa ilang kasalan nga ani karon kamo dinhi uban sa pagkaon. Ako kamo imbitaron ani dinhi Tay Jose. O ani ang imong apo uli-uli siya sa iyang kaluya o kaluy sa imong taydando uban dinhi tay kay aron ikaw dinhi mag-uban kanila nining mga bata nga giusahon nato sila sa ilang pag puyo ani sila karon dinhi o uban pa ikaw na dana tayo si Banteg mag-imbitar kanila kay ikaw man ang mga kailan ni ana ala taydando tabangi ko dani sa paghanyo usab nga imo akong tagaan niini karon sa giya nga kining mga bata hiusahon diha kanimo. Kay mauman kining nga mga tradisyon nga nahimo nato, tradisyon nga akong gisunod usab kaninyo kay naghanyo kini ang imong mga anak tayo si imong apo. O kaning lamisa karon pasiuna sa ilang kasal. Grasya usab sila sa ilang pagpaningkamot nga wala sila mga kabilinggan sa ilang lawas si Janice o si Nestor kay aron sila makita nila ang ilang gipangnaad o makita nila ang ilang gikinahanglan sa ilang paningamuhi. Busa kani ang lawas usab karon ni Janice nga inyong gipangayuan sa sama ni ini nga lamisa. Hanyo ako kaninyo. Uli-uli sila si iyang kaluya kay aron siya katigayon sila sa ilang pamuhaton o espirituhanon. Ayaw paggutuma ang iyang lawas ani ang mga pagkaon makauli sab sa iyang balatian ni Janice kay nagaluya-luya usab siya o imo man kaning gipangayo sa imong anak nga mga pamalas kay nasundan og nasunod tradisyon sa atong pagkahigaonon. Sa tradisyon sa atong mga katigwangan, busa kini karon na ritual dala kani si Janice og si Nestor. Busa haniwon ko ikaw ni Tay Jose. Kini ang imong mga anak kay nagsunod man kami niini nga tradisyon. Matod mo makaayo kini. Busa kung kini ang imong mga anak, mga apo nagsunod na niining mga tradisyon na imo siyang uli-ulian si Janice, si Nestor, dawata sa inyong pamilya. Kay siya, andam siya ang iyang mga pagpaningkamot, andam siya sa pagpangga sa imong apo Tay Jose. O nay orata, kaon na din ha, ayaw na paghangara panako, ala na may makaon nay royal. O lakaon kamo diha uban diha taydando lakaon na kamo diha o unsa may nakulang dani nay o ira ko mo sa yaho daw unsa ba ni Ayaho. na kay dili man sila dani mag may kulang Makadulot. dili siya paka kuan natagai sa yaho o Okay, paborito man ning yaho. kami kulang tagai sa abrehidan. Sige. Kaon na dayon diha. Kay mauman dahil ka na mo lagi na atong mga kuan naman lagi. Gahi na, di kadali. Na pagkaon na o pag-inom din. Ayaw ilabay ma ang kuan. O Ayaw ilabay na ang silupin. Tay Dando, katawa-tawa naman kamo uban ni Tay Jose. Nag-inom naman kamo o sa matod mo ang imong mga kamot imo nang gibendisyon sa imong apo Tay Jose. Ani karon pagbendisyon, panalangin, pagtugot matod mo. Busa kini karon pasiuna og pasalamat og nagpasalamat ka sa imong anak ni ang imong anak nga si Bae Useng nga di ay nagsunod nga tradisyon. Busa naghani ako kaninyo pangamuyo.
itudlo kung asa ang dinhi nga akong ipainom sa imong apo ni Janice ug ni Nestor. Karon ka nadawat mo man si Nestor ug ayaw sila tagae sa ilang mga pag-ayaw sa ilang mga kinahanglanon. Kay matuman kani sa laing katuigan ang ilang kasal, do na usab ang inyong lamesa nga motawag inyo gipangayo og panawagan. Busa karon dinhi matud mo uli-ulian mo si Janice sa iyang sakit kaluya sa iyang lawas. Og tay dando. Ika pa imo usab kani apo baya si Janice. Imo kaning mga apo busa ako kamong hanyoon sa paghikap karon dinha. Og kini karon usab nga paghanyo ako kini karon matud mo ang itlog mo ipakaon nila so dili makawang. Pakanon ko sila sama sa Hosias nga makahinlo sa ilang lawas. Ug uban ni ining bino ba akong ipainom o tubig? Tubig man imo ipainom uban sa itlog aron lamang makahinlo sa iyang lawas ni Janice kaluya o makahatag kamo bendisyon ni ini. Samtang manginom kamo ang inyong giimbitar, hala pangimbitara, katuwa tay Jose, tay Dando, nay Orata, ang mukaon pa og muinom ni ini, kay dili unya nako kamo matanan maila, unya inyo na sad ako niya pangutanon. Kamo na mangimbitar ni ana. Kay ako na silang pakanon ni ining itlog. Ambira tong kutsilyo. Ito ana. Tayo si kini dili gid kong unta kabaskog sa ilang lawas ni Janice ug ni Nestor. Ang ilang mga saad tumanon ba ninyo Janice karon o Nestor sa inyong unsa nga tuig kamo nga magpakasal? Pagatumanon ba ninyo? Okay, pagatumanon nila busa kini ang Hostiyas nga maoy makahinlo sa ilang lawas. Diyos samahan sa anak sa Espiritu Santo, Diyos ang mga kagawahan, dinhi mga katigwangan, hikapak kini ang lawas ni ini, ni Janice, ug tangtangan mo siya sa balatian, pauli ang Espiritu, busog ni ining Hostiyas, makahinlo sa iyang lawas, tubig, ug kini ang Hostiyas nga itlog, ihatag kaniya ang iyang kabaskog sa iyang panlawas, o tay Jose, ni ining tubig, imong itimaan ang ilang kabaskog sa panlawas. Sibog din ito namin. O kani usab si Nestor nga makahinlo gihapon sa iyang lawas kay gidawat man ninyo nga kapikas kinabuhi ni Janice, hinlo usab sa iyang lawas o pasayloon siya nga mosulod ni ini sa mga tradisyon, hinlo pangamuyo sa iyang lawas og dawat sa iyang gisuglan ni ini nga mga tradisyon ritual si Nestor aron mawala ang tanan niyang mga malas sa kinabuhi uban sa iyang asawa nga si Janice nga iya na kini ang pagaubanan hantod sa ilang kamatayong mga kabulan. O kini makahinlo sa imong lawas pinaagi ni ining Hostiyas nga itlog. Kini makahinlo sa imong lawas Hostiyas Nestor pinaagi usab ni Janice. Ito nga ani dito dayon. Og kining tubig ilang makahinlo sa ilang lawas ug makahatag giya sa ilang paghinigugmaay. Burutan nini. Kay nahuman naman kamo
dili kanina mo ayran ang mga pagkaon nga nasa lamisa, kami na usab niini. Hinaot pa unta ang inyong panalangin bendisyon magauban ni Janice ug ni Nestor. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O kato usab nga wala makadayon kay mga bakol, mga buta, nga hinay kay mulakaw, inyo usab kani diya sa gawas kay gitapos naman kani anamo. Busa ani nga usab karon ng inyong bahin. Wala katong ag sigarilyo, ang panabako, inyo usab kana nga bahin. Baw na kana ninyo. Kato usab nga ag-inom kay kaulahi lagi gihapon sa pag-inom. Una gani kita inom, mo man kani karon busa pabawon. La inyo usab kana diya nga bawon. Kato usab nga hinahinay lagi pag-inom. Ala, ani karon din he. Nay orata o ala. Pagbawon usab ganang bapamuluyal. Na, sige. Kada day. Katong bata nga kagusto sa itlog, ala inyo isab kana diha. Kay nahuman naman kamo niini, kami na usab hinaot paunta nga kini ang lawas sa manok. Tanan nga mga pagkaon makahatag kabaskog pagdasig pinagi sa tradisyonal nga bendisyon. Amahan, Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Yeah. Okay. Naay kandila nga Mabuhay ang kasal. Na, mother, ang kandila kuno, mother. Gamit da. Parong ni. O kana parong nga kay puso na. Taguigi na, mother. So naay kandila hinlo ang inyong agi. Tanawa to. Walay nagtulog. Kanaan nagtulo na siya. Kani gamay raya. Gamay ra ni nga problema madala ra dadto sa isa. Unsa may pasabot dana? Kani kato siya mo dala og hayag dani. Oh, Kani nagluha man siya gamay ra kayo. kato may wala. Mapahiran ra siya dadto. Wala gid siya no. Oh. Kay kani nga kandila tumutulo gid ni. Pero wala gid siya nagtulo tong isa. Kani sa bai man ni. Kato sa laki man. Na unsa may pasabot Naay gamay lang. nga pagkamaldita si Janice? Iya dalhon magsabot si Nestor. Aha. Ay gitarong makaram. Para kay hipos na siya. Ugma na sa September. Nga unsa mga buwan? O kanang may 8 gid ha. Kay mo nang kasunod sa mga katigwangan tradisyon. 18, 8, 18, 28. Basta may 8. Dayon kani ihipos lang gyapon na siya. Ilain lang to siya. Kay didto man to sa kuan. Pamalas. Ang katumoy Kani gi siya pamalas na. Didto na ugma sa ilang kasal. Kani gamito ni sa ila kung kanang nabitaw bation nila. may dakutan. Kanang duha. Oh. Pwede ra na iuban. Oy, uban na sila man duha. Na inyo bation dakutan lang dayon na ninyo. Dayon dayon ninyo pangadyan lang sa tulo ka amahan namo. Balikon lang. Kay aron mawala ang mga sakit. Kato kay pamalas man ko. Kani walay problema kay ngano bisag gamay ra man minaldita raw na. Minaldita nga Madala ra na gani isa. madala ra sa isa kang Nestor. Madala ra ni. Iyan lagi kay wala. Di ulit. Mamahilaka. Minaldita ra madala ra na niya. Pata na ni Alin. Pwede na. Pwede na niya ugasan. Pwede na. Adi lana sa ako ditang dala di. Ayun sa mo pagbukas sa taon. Dugo. Dani, wala ko sa pultahan nag-focus ka ganya kay gigulgul man to ang piso niya na may dugo mo tong wala na ako na focus jud ang camera kay bawal man kay ang katong piso gigulgul to siya isip halad nya karon Mga pulot sa ayang hugas. Dan, ganyan na. Pulot sa din. Dana mo magkaon sa.
Kanina kigabog na, lagyak mo dani yung Hikap. dani mo, pagkaon si itlog. Gabog na kayo. Paghugas kuno dyan, ay kaon. Ayaw. Aw, dili. Pagkurit Ah. mo, pagkurit sa mo. Sige. Kung sa panampulot sa panampulot, dahil din manghugas. Pagkaon na sa unsa Sa imong itlog ba karon? Kurit baka daw ng manok or kuan. Oh. Sila una magkuan. Pwede rin, dug na sa tuya. Okay, wala man na siya timpla mga people kay bawal sa tradisyon nga naay timpla. Mauna jud na siya, Madam Ilino, Oh, mo gyud na siya basta sa tradisyon. nga wala gid timpla tanan. Nya karon mga una pod ang kalag nga buhi. Panampulot na sad ko sa ako. Panampulot ako gisiguro ni Papa ang atay. Imo lang ka na. Dahin-dahin lang kita. Batikulon, ala, lami kini Sinay batikon. urata kay ang biscuit gahi ko no? Ha? Nag-ingon si Lula nga, Gahi. gahi ang biskwit. Ala. Wala ito yung kay kangara na yung biscuit madayang yang gift. Ah, naa siya. So naa si Lula og si aning lolo karon ganina. Oh. Hala diri di ay sila no. Katong pag kuan na nimo sa itlog ni. Naghikap na to sila. Ninyo. Bugnaw, lagi ka kong naong. Gikap na yana na dayon ni mo dulo. Naglakaw na dayon sila. Ah, humagkaon sa itlog. Stiyas manggod na ang itlog sa tradisyon. Ah, Atong stiyas. mao di ay. Kuanan mo guni sa unas danis na ritualan mo guni siya. Oh, nagsunod na lagi gani mo. Ah, nagritual ako man naritwalan ko wala. Wala ka pang good ni mama. Kamera do ha. Ah, dahit mo naritwalan ma. Yo, tribal. Tribal ka. Ah, sa tribal? Tay-tay. Kuan mo kunya siya ka ng iskalar. Si aning dando pa lugar sa una. Wala. Wala na sa siya. Kinsa man dagto nagdala? Tay-tay gani. Tay-tay. Ito siya mao dinhi sa atong nasyonal. Mm. Naku, makalak lugar ko na. Ingani ipon. Dili na magpabunyag gid mo sa bata. Dili na po. Dili na. Kung kuan. Ang imong buwan na dugo kita. Bantay ka ba sa glasyaw na masudlan ta. Buros na niya. Ang sa ikuan. Nagpitig ako gabi kay mama buntis daw ko. Kontra. Wala. Ako mo'y buntis. Ay! Muna yung ako pa buton nga po. Ano ka? Kaon na mo. Kaon na mo. Ay, yeah. Mga unata guys, tanan-tanan, mga people. Nahuman ra jud ang unsa ni siya kanang buhat-buhat. Nya naay isda. Korta dayon nila. Oh, na timing sadya no. Nga pagkakuan na ay Ang manok, Gani ka nakadakop na daan dili mo. ang manok. Wala ka na ang gidakot gyud. Mm. Karang sila din na kay naglit-aglit ang ban mo may nakasulod sa lit-ag nila deg. Tulo ng unang adlaw ang manok na. ala kinsa na manok katong ako apa? Ha? Kani dire. Ha? Asa na manok? Kaya ato kani. Ang mga dumaga ba? Atong gumaga din eh. Ah, katong kauban datong banting. Agoy. Ingon ba ko nimo kagabi. Ngaon sa Gipanghayo Kung gid nga niya. manok di nga nadakpan. Ikatulo Wala na na ka. ihawon. Ikatulo na adlaw karon ay ikaw. ay may rasad nga nadakpan kay nakakaon man tao. Gipanghayo man. Amo. Siya basan maguna dadto nga magamit dahil siya dani. No? Gipanghayo siya nga manok. Oh. Ana tanaro sa ni dinhi. Murag kuan gid siya kanang gituyo sad no. Tuyo siya. Gipanghayo siya. Alang dani. Oh. Maglisod man ta pangita sa manok dito. Maglisod gid. Oh. Karon Hindi man ni madakpan kung dali adlaw. Di gihimo tong sumbanan ang mga bata nga nang litag nga moy nakasulod. Oh. Magtulog kadlaw, magtulog sa kadlaw kilantaan. Pagkadakpan. Mo ba? Bugnaw ka ko tiin. Kaya saan nadakpan di ang manok di ay? May pulis mo ko sa gilantan. Ah. May kulit. Sabado. Tulo na. Gipangayuan man nila ka. Ngani ang manok kay. Ah, huna-huna nila kani kay nanay manok. Sabi lang kabugnaw ako tiin. Nagpanyagod ng luspad. Mauna. Kay imbes nila magtabang, akaduot man na nila. Lahi ilang kaluoy. Dahil man. Makuanta silang kaluoy. Madaot. Katong niagi, katong gi pa kuan dadto followers gyapon namo nagbuhat-buhat no. Buhat ko.
dito ra nagbuhat-buhat sa imo balay. Ah. Katok ka ate ba? Maayo pa ko na, mahal yung ano, cellphone ba ka? Katok ka ate ba? Katok nagbala sa kandilaan ito. Akang tata pod. Nang sa tong tata di ay. Ano to iya? Kalag to iya gyapon. Ah, makadaot lang ko ano. Hindi ka na anday. Gini nga manok di ay imo gini ani. Ang pangayo man nila. Ang ka, ano lang kaloy ko dan. Mura mo sa gituyo. Ha? Merkulis din ninyo nadakpan. Kulis. Nagsunod lagi na sa kuan. Hapon, hapos may kulis na ko. May gani kay wala namatay mother. Tiil raman. Ah. Awat ng sunday. Ano na siya ganyan pa kuman nagbutang. Lutan na lukoy, kauna talo. Uy, Para sa tomboy da. ito na ro. Agad tala ni Doy. Tunog gid gyapon mga pinili Doy la. Agay, nag-away ng mga pagmok. Ha? Kurat yun doy. Yung timing sa niya nga nag-arang-arang na ko ginawa pod. Ang timingan sad no. Ang ano, balot nga akong kuan. Pero nakapambuhat-buhat na kada tung adlaw. Dito sa kuan. Sabon. Dito sa dilig. Naunsa man sad tuan? Ay di. Diwatan ako, diwatan niya po ako dito sa kuan. Mako. Si Marco. Ah, Ano mo ta dilig? Nagpa-kuan man ko. Naay virtualan. Nag-meeting dayon. Ang kuan. Lagi kay dito man may nagbikla ilang ninida. Wala sila kay nagtungas kuno kamo. Ah. kaon ta tanan mga on. Nya mutilaw sa kudani. Ito na Domingo na. Domingo last. Kaniho. Wow. Hala pagkuan-kuan gidi undoy. Away ako sa handay. Oh, hawa na sa bertahan kay naay ag sulod nga mga kalag. Na. Hapa ang dabor ko. Ganyan ko lang maginig pa dungaw. Ay, kung labalaba din sila, panakan na siya, nanawag na. Nagdungara na ba sila? Ngarang. Kanya mo. Kaya sa mga. Ako ba? Ako. Ay pa nagibutak. Pagkuan sa yaho ni mama nagkaon din si Lola. Hala, Lola. Tana lagi. Dulog ang Kasi ngara. nabis ko imo kibutan. Ano may service ko? Sabi ka nga. Balay ko ano to gid humok de, mga humok-humok. Ano Na may pita. Mura man ini iya. Gahay ka mga pita. Lalay bravo. Kini magud iya paborito. Daw Royal. Real. Nag-inom sila. Inom. Mm. Inom mo dun tayo sila eh. Nag-inom siya sa kwan? Mallorca? Inom. Mallorca. Yeah. Si Lola, nag-inom sa kwan, Royal? Ay. Ako ba pag kuan na niya dinao nga sige sa paparita sa Royal. Pagkasakit niya. Daya gini nga ayo pag tagaya sa Royal kay acidic. Kaso yun, yan naman dito itong last day na kinabuhi, pangayo ay siya. Kung sa'yo gusto kaunon, inumon. Naw kaya kong nauan. Kaon ta, tanan. Wala. Agod bitaw, di ba, nakadungog mo ito nga. Dawatan ninyo kani sa store, kay naglingo ba tayo si Permero? Hoy, Agoy. naglingo-lingo. Muna siya nga, ulasad nga, mula mugi, kwan niya ba? Gisabot. Dawatan ninyo. Wala dito kadawat uy. Kung saon, inyo na gini masulod. Nga, aya pa diya nagkuhan. Di man yung hanyoon lagi, di kuhan nila. Ang mga kalag? Mo ba? Kaya iya manggikuhan og asa, kagakuhan. Ya pang igila-ilaw. Mga kaliwat. Murag ila-ilahon pa nila. Mo mag-ilahon pa niya. Muna ang, kani magun inani. Kung dunay pang kaslon lagi, dili lang kay unsa. Ila nagilahon o kinsa ka na siya. Na kung kintayo, dili magtugot. Nawatay na himo. Hanyoon, gini mo taman na himo. Pero nagsugot din mo. Hindi na Mo man raman siya. Kato sila ni Janice aw si kuan wala. Di ana, magang dagwa dani ni Storo. Nagitanaw, gidi ay? Gigikan sa tel pa yung sa ulo ang ni tatay ni Musi. Aning lulo? Mo ba? Kuyawan po rin tanong. Sa standard. Gihid tupot lugar siya. Nga,
Pero si Lula orat na, wala lang. Okay ra siya. Kailan si Lula? Kay buhi pa si Lula, naa naman si Mr. Danino. Hala, di sa Lagi na ka ba? anday. Hindi na kita ba? Di ito wag ka sa pili-pili sa mate. Si aning Lolo? Yapon to libog siya. Nya niya ngora din siya. Ni okay ra daw. Ah. Kaya mo man ko awayin lagi. Mutong gibalik-balik ni mo imukuan. Okay balot ni ako. Imo man ko pala. Kay kuan man. Balik ka gid. Balot na basta. Dili mo uyon. Balik kong diyan katulo. Pag ikatulong ang okay ah. Naman. Nga na din naman ko sa tradisyon. Kay mao bigitaw ni nagisundan. Kabila ka kay kung ano man sana sa mga kamalita. Pero madara. Dara. Bahag ka ba yun? Do pa na ako wala ko na ihatag ang ina na. Nilabhan ra hinungdan. Bahag ay panitan daw. Nilabhan ba? Nag-inom po desad sila da. Maskin tuod og kuan kana ang Gaiba. Ba, gaiba sa akin. kaong tatanan ninyo. Ino ba nito yung kuan ko ng mabutang. Bakit kaya? Ay pare, araw din naman ang kuan, mayor ka. Pwede ang mamugat sila. Oh, pwede na. Abot ni kan, gin bilog. Unsa man ginom ka ma? Ta. Mayor ka? Inom. Hoy, ba ako? Gabi Ayaw mang maglaka niya ka ma. Naginom ka gabi? Anak ko din ba? Namay ako ang gusto. Tulog ka na dook basta ko moro ko sa Bigamo ko panghapon. Bawag na lang. Depende ra pud na sa magtuo. Pero kung ikaw lagi di ka magtuo, Dako nga pasalamat ato. masin asa ka pa nga kuan. Hala na sa ingot alingot. Ingat. Angot kay Ano lang kaon mo to? Ay, dalingot, abay kamot. Daswag na gani. Apay kanon nga wa mahilab tiyo. Ingat, mga dito ka. Dito luyo. Ay, dito. Kaya, Wala ko sana. dito, lingkod. Tulad dito. Padaplin sa mga konti. Kaon ta, tanan. Yung mintabon pag kuan ako dito si Marco. Agi ato. Dog Marco ha. Ako. Hibodog? Agi atoan ka ni Bodog? Budog. Naunsa man to siya? Kalagudo ya. Agay, kalag di ay hapon. Ikaw na to sa sakuan kanigin. Nagniwanga man ko no? Niwang lagi. Na. Ay man talaga niwang man talaga. Daw kung kalag jud og maghilabot, agkakuan kita. Agkaapektuhan kita maayo. Bakal tulod gid sa kaumot. Di gid kaumot bakal ka sapon mo ka. Pani, baso? Ayaw, huwag di paningot. Wala ka ipaningot. Masan. Mo man singot. Nahasan di siya. Masan. Paadya mahayang ka. Sila utik siguro na. Hapis daw. Kaon, tunang. Mao ni siya ang tradisyon sa sa to, madam? Tribal Tribal Tigaunon. Laogid mo, di mo kasapon. Kapit din mo kahapon. Nang. Tangka na dayon. Hello guys! May buntag. May buntag sa maayong kabuntagon. Abot ang uwan. abot ang madam. Halaka. Okay. Nakadawat naman si Budog sa grocery na. Baka na, bukod mo. Buka rin to. Pagdawat ng grocery mo ito pabat-buhat na ako ni Marco. Ah. Magyahan na nalugba. Kaya di na mo nagkumpra ako dito sa... Itagan siya. Isa kalami Taon sa... ay Isa kayo sa pud. Ay dito ka sa ila ablay. Wala na ko nga pero dito mo sa pagbuhat ka natin ako bago ka na ako nadawat. Ah. Sa kalami puno lagi alam ita. Yahan dugdug At na. itong lamisa, sponsor. Dako. Dako tong alimisan. Idlot. Yan na. Dina. Antay, idol.
Tay idot. Alright. Ay, mas dito, misan nyo, ang Gritson, hari ka dani. Unta. Nagato na tayo mo? Ano? Pahit ang dami dito. Una, may Wala na pamalo ni Janice na pula-pula. Para ako. Ha? Ayo. Mas pagkay ganyan? Lagay lang. Ang kanya lugar ang 5 ko. Ayun na idot eh. Wala na kaya tulo na sa buwan. Halan? Halan. Kaon tatanan, na-address si Madam Utek. Hello guys. Nakugtog mo lang si Asyon. Hapit na sila wala kasapon. Sa kanima Kani din. kay kusog-kusog niya. Mm. Para ipa Ang kuwan, mother. parang dana sila na dana ni store. Ah, sila ni Store dyan magparong. Kain tayo guys sa Pakyu. Parungan na dahil ninyo ni Ani. Kay kuan nay. Ayun na yun. Nagtunga na. Kana imo dyan. Kani imo din. Kani ni Store. Ipapalong na Ano kanong. naman ang lakitan mo? Isa pa dyan. Isa pa dungan na mo. Dungan ra mo. Wala. 1, 2, 3. Happy birthday. Mo nagiingon nga mabuhay ang bagong kasal. Okay, di ba na pwede nga dili inomon ang Mallorca. Hindi kadawat ni Lolo. Hindi kadawat ni Lolo. Gitan na ra man gud siya. Ay, gwapo man, okay. Kay ingon si Lolo nga gwapo di ay okay ra. Ay ayo. Na damo. Isda. Gani kay gwapo ni. Impasito. Nahuman na ang buhat-buhat sa tribal nga tradisyon. Tribal ni siya. Tribal nga tradisyon ni siya no. Tribal nga tradisyon. Higaunon, tribal, unsa ba na siya. So, human na, nga, maoki na dahil ni ang gipaminaw ni Janice. Kay, luspad maka na ganina? Oh. Nya. Human na. Human na pod kaon ang mga buhi nga kalag. So, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Ug manghinaot ko, dili maskip ang ads. Si Otik, nagkaon pa sila. Si Madam Otik. Kain tayo guys. Sila ni Janjan, basig mutugbong rapod na sila karon. Hanggang dito na lang guys. Ako ay magpaalam na. Bye-bye.